kasta pinanawa mo ti pag-abangan nyo nga apartment ija syudad, Mildred? Wan manong Romeo. Awan mo't ngaminan kadwak ijay. Tanaki asawan di anak ko akad kadwak ijay. Inyawi din ti asawa na ijay lugar da. Agluto-luto ak iti merienda. Ta isursur ko iti balbalay. Tapno adamot pagsapulak Ay ketala, makamuka ading kaw. Talo tayo nga ruda, nagkakabalay dito yung family house tayo. Ta agpapana tayo, may nga awan asawa na. Ang kakabwala tayo nga rodmanan ama ng Mildred. Agyaman nak no kayat dak akabalay Hilda, manong Romeo. Awan problema kanyak. Mayat kay di atap no, ada kadwa me ni manong Romeo. Uy, tangay baak kami ka ni Hilda, balo ka may agkakabalay tayo, tapno naragragsa. Mailiwak mo't laeng kada kayo akakabsat ko. Iso na panunot kunti agawid dito'y probinsya. Gumatangak man. Anya day, Jay? Ni, Nana Mildred! Nagawid kayo mat kayam! Nakabakasyon kayo mat! Agyanak dito yan, Dora, balasang ko. Pimanaw ako ni Jay pag-abangan mi. Tawan mo't kadwak ijayon. Inyawi doon Jay manugang ko Jay anak ko ijay lugar da. Ay, kasta aya! Kat anyat gatangan nyo ngay. Sabon man na paglaba, balasang ko. Anya sabon, Nana? Kumpormiditan. Basta aglabutab. Sige, mabitlaan nga ron. Ay kat, nasayata ta na panunot yung tag naidmanan dito yung lugar tayo. Ganun no adda kadwa nagiti dua aba kakakabsat yung dita balay da. Ay, atuhin ti sabon, Nana. Ay, agyamanak. Adto'y matibayad ko, balasang ko. Agpapada kayo ng awan asawa na kadatatarmiyo ka, Nana Hilda. Tanabalo kayo manan. Kat agpada mo't abaak dagijay kakabsat yo. Wan nga rod Napintas kay mo lata, Nana. Kasla di kay mo bumakbakot. Thank you, balasang ko. Sa anak mo't nga may nakomportable, no agbali na kalusyang. Iso baby face kayo lata. Tanasi kaso kayo itibagiyo, Nana Mildred. Agyaman na balasang ko. Mabalin niyo pa iti makiasawa no kaya yaw. Ay narigat ti agsao iti patapos, Dora. Iso ajak pa'y lamasong batan day taan na ibagam. Naglukmag kamutuna yun, Hilda. Binaybay amot ti bagimon. Ay na, nag-imas mat nga rod ti mangan manang. Ay naading ko, ag-diet ka, tagpakutong ka. Narigat ti agsakit, Hilda. Di kan sapay ag-exercise. Saan ata agdait mat nga rod ti pagsapulak? Nakatugawak latan iti makinak nga agdadait. Dagito lang dapan ko ate exercise. Di naklatultuladan. Binigat nga agjag-jogging hak. Iso akanayon ti panaglingot ko. Kanayon pa iti panagsumbak. Ang awan mo't sumba dito'y lugar tayo. Asino kumamat ti mayat nga agsumba ito ngay. Tumaktak dahil tayo ti trabaho. Kasapulan tayo nga rod ti ag-exercise ading ko. Haanan, bakbakatan tayo matlaangan. Rumwarak pa'y Hilda. Kita man no bagay ko matlaang to'y baggy pants ko. Ni, anya nga baggy pants, manang? Ay, awan, talaga na udi kan iti uso ita, Hilda. Isun sa adi ka makaas-asawa, tawan amom kadagiti uso ita. Kasto iti bagbagada a baggy pants, nalawlaw a pantalon. Anya matdata nga pantalon ngay, madmadi. Malamente sa kadita Nalaka nga sumrak ti angin. Di mo amuti mayat. Kan may sa kastamat te pantalon dagi ja teenager. Pang teenager lang ti kastama nang. Ay naading ko, mabalin oray bakit. Basta amom ti mangdala. O, bagbagay ko, tanalaingak ngagdala. Iso nga ado ti agararom kanyak. Nga oray balo tanalaingak nga agporma.
Iso asika, tuladen nak no kayat mo ti makaasawa. Nakadwa akon iti asawa. Ngamsi ka, awan pa'y uray maysa. Uray hanak nga aga sa asawa ah. Awan na sakit nga bakrang ko. Oo, nga ta. Imposible ah. Madlaw mo't ang makaasawa kan. Ang mabain ka lamang ibaga. Ang no kayat mo. Ibingayan ka kadagiti agar-aram kanyak. Haanan, bagim isuda aminan manang. Ay, Manong Romeo, talaga ka di nga napinpintas ni Manang Mildred ng siyak? Ay, apay akas na ti damdamagam, Hilda. Basta sumbata man ti damdamagak Manong. Talaga ka di nga napimpintas ni Manang Mildred ng siyak? Agduma ti pintasyo ading ko. Saan kailangan agkaruprupa? Datakano ti agkaruprupa. Anya? Huh? Hanumot man nga ipilit nga agkarupropa ta Manong? Sang kaibagang matekas ta? Ay katisumot nga mintagpay swading ko. Dahil di tatang ti imalaan ta. Kat nimot nanang ti imalaan ni Mildred. Apay nga rod ngay nga ad-ado ti ag-araram kan ni Manang. Siya kat awam pa'y mailawan nga ag-aram. Sipud balasang ni Manang Mildred, adun dagi ag-araram kanya na idi. Ingga natadtangan na balon iti namin duwa, adala tag-aram. Isong ako na nga napimpinta samat ngam siya. Nalaing lang amin nga agdala ni Manang mo, Hilda. Ken mayat ti pamaginata kung kontrolan na ti kankanan na. Si kamat ngamin kat nagrawat ka. Kanam amin na kayat mo akadan isuan nakaluklukmag ka. Uray hanak nga sumiksin o agsaraaw matityan ko. Hanak nga nairwam. Tingamin kayat datutyan ko kat mapuno nga kanayon. Hanak nga kayat nga mabakante. Iso nga baybay amon deta dayit. Naimbaga oras mao, Hilda. Ada ka day ni Manang mao. Apay ni Manang ko, Manong Sairo. Sa iraw tinagan ka o sana sa iraw. Si kakit di mo't, Hilda. Parehas mo't lang dayta. Sairo kan Sairo kat agpada. Anya tibagam ka ni Manang ko aya. Ay, umay ko kumamanin armen Ay, nasakit ti ulo na. Hana nga kaya te mang entertain iti tao. Baliwam ti umay. Nya. Sumrag ka, Sairo. Nay. Ay, bimangon mat gayaman. Sige, sumra ka nga rudan, Manong Sairo. Nagsiksi ka talaga, Mildred. Magbagay mo ulit nakiting a short pant mo. Nagpudaw ka. Thank you, Sairo. Kaano nga ron nga klunan nakngay. Nabayag mo't basitay nga gar-arimakin ka. Saan pa'y nga ita, Sairo? Narigat ti agdardarasudos. Di mon ibay-bayag atanay. Mapanan titawain. Bakit kan lakaitaan. Sambutan ta ti agkasar. Ha? Sigurado ka nga ikasarnak no bilang aklunan ka, Sairo. Ay, why? Jesus, no anyas ti imbagak aramidak. Sa anak nga glaslas daw. Jak pa'y mat nakasagana, Sairo. Ikanak pa'y iti panawan amang panunot iti dayta, ah? Ngam no di ka makauray, nawaya ka sumapol iti sabaling armam. Ay isaan, jak sumapol iti sa balay. Taasi ka lang tinangriing, itinabayagan anak at turog ariknak nga agayat manan. Bola. San man? Agpaisaw ti ibagbagak Mildred. Anya, magdato nga kaldero nga agtin, agpailang. Alay, agong ungot samat ti gapsat mau. Kasta na dayta no adda umay agarom kanyak, Sairo. Ay, ay sa bagay, way, nalaw ko na ita. Nakamisot na ka na yung umayak dito balayaw. Bye-bye, Di mo panpansinin. Gagangay na, tabakat nga minabalasang. Nalaka nga agong unget.
O ilaw, sa gabing madilim, larawan mo neneng, nagbigay pa sa'kin. Ne, asino di agkan-kanta itarwar? Imposible nga agkaruling dahi takat nalpas matan ti December. Kan o ilaw mat ya kansyon na. Ay, kita akman itari daw, kati. Ne, ni mat gayam ti di nga kalugaran mi data. Oy, tide, apa nga kan-kanta kay ta? Ay, naimbang nga oras mo, Nana Hilda. Harana ko pa ni Manang mo. Ay, ni manang kumanan? Ada ka din ni Manang mo, Nana Hilda? Ay, awan. Siyak ta dahi to'y balay me. Ang oray awan ni manang kwakat, agkanta kalata. Ay, kunak no adda. O sige, baliyawak to nga ron ti umay, Nana. Kat agkanta kalata at adenggak mango. Ada akmat nga agdengag. Sige pagbigyan ka, Nana. Tumawa ka, bakit hindi? Tawanan mo ang iyong problema. Anyat katawam nga, Didi. Ay, kwa. Pasutikan ta na ita, panagkatawak, Nana. Tawanan mo ang iyong problema. Nagloko dato nga taon. Taday nga ako, nagmayat ti kansyon na. Ngamidi, nag-request akman maditi kansyonan. Apay, ada pa'y plano maya makiasawa, Mildred. Kumpurmi amanong. Kasla maaw-awisak nga rod manen ang makiasawa. Takasano, nagaduda moten nga kursunada kanya. Kasano kat papintas kamot ngamin na papintas. Lagkikiting pa yun nagiti isusuot mo. Pasensyakan kabagis ngam silang akitaan. Bado ngamin ti teenager nagiti isusuot mo. Kat na bumakit kan. Saanan nga agmats iti edad mo nagiti kawas mo. Oray tasaan mo't amadlaw nasurok 50 ti taon ko. Adun to pa'y ti mangibagbaga akasla nasurok la kano 30 ti taon ko. Kahit mamati ka ba? Katwan taibagbagada nga rod. Saan nga amin na mangig mo apamadayaw na kin kakatagpaisaw? Taadon na kiti bulilikong at tao ita. Saan mo't siguro, Manong? Ay, kita ang mga mailawan ka. Di ka madanagan, Manong. Awan pa'y ti aklunak kadakwada. Tapno armundaklat ta. Nagmayat nga mintirik na ti maaram kat. Makapakilig. Nana Hilda, umay ko alaan ng tiimpadait ko abado kada kayo. Ay, sige, apag iso nalpas aminan Erika. Nasayaat nga rod, Nana. Sa balimot man ang tilugan mo. Kan ay na, talaga nga naglaeng kan nga ag-drive, Insurunak ngamin nilakay ko, Nana. Ay, isurunak man mat nga agmaneho. Sa mundo ipabulod da talugan mo kanyak. Gatangin nyo langan, For sale day ta, Nana. Tagumatang kami iti sa bali. Tay dakdakkel ti alaan mi. Nanginansamot dayta. Saan? Nalakalaang. Ta saan mo't akabarwan ang modelo. Kun mabalin ti hulugan. Oh? Ay, mayat nga ro ano kasta. Alain yun, Nana. Taagsuro kayong agmaneho. Agsapol kayo iti pagpasuruan nyong. Agpaiso hulugan data. Wala na. Awan problema. Sige nga rod, alakon. Ngam di mo ibagbaga iti sabali nga hulugan anya. Ibagam nga in cash ko. Ay, katuan Nana. Ay, naimbag man tadaing gatang mo itilugan, Hilda. Wan man, Manong. Ay, di ba amom ta ag-drive? Kitwain, nabayag mo na driver akiday. Isurunak man nga ron, Manong. Uray tangdanan ka. Ay kitwan lay talaga yam.
Nalaing kamat gayam nga agisuro manong. Nakasuro adagos ni Hilda nga agmaneho. Wain, ta automatic matilugan na. Nalakala amasuraw. Isuro naktuman mo't manong. Ay, gumatang ka matitilugan mo nga pagsuruam manang. Ha? Han mo nga bulbulo den tilugan ko tapang personal ko dayjay. Ha? Ay, ni Manong sa ti malabasak. Isabdang ko tilugan. Manong sa papanam! Ha? Ay, si kamot gayam dahil ta Hilda. Adamit lugan ma'am. Wana, ginatang ko. In cash ko. Umaya ka na lumugan. Papanam nga menaya. Ay, ikwa, mapanak ko maijay balayaw. Pasyaramanan ni Manang ko. Ay, ikwa, umaya ko makikape. Sige, umaya ka nga ro din. Aglugan kan. Ay, nagpintas kamit tan Mildred. Kadigdigos mon sapay. Wana. Takababain mo't no adamang sarong karkanyak no naang dodakit din. Ang naklaatak at talaga kanya ading mo. Hilda, nadamit lugan nan kit amo na pa yan tiyag manehaw. Kasla pimintas mutan hindi adalugan na. Ha? Mabit lang Mildred Inak man tulungan biit ni Hilda nga agwasing itilugan na. Padumot gayam ti kortam, Nana Hilda. Kilat mo ta na bimbak nang ka. Wana, jak nga may naagparparamag. Ngam mangirwarak manan itilugang ko no next month. Agasam man. Chimambakan sa iti panagdadait mo Medyo. Akat papanam ngay. Inak man agmarket, tedi. Ay, makilugan akman, Hilda. Ne, apay nga Hilda, kung kunamlangan kanyak. Eh, nagpintas ka ngamin, Hilda. Ay, imbag man tanadlaw monday ta. Wan nga raw. Saan ngamin unay amadlaw, idi ti kinapintas mo. Idi awan pa'y lugan mo. Ha? Ngam itataadan lugan mo. Kasla rimwaran ti kinapintas mo. Apaya malmalday ka, Mildred. Kasano? Kat inagaw mo't ni Hilda dagiti sotor ko. Ay na, agararamit ka mati istorya nga manang Mildred nga. Kat agpay sumat, ginargarim ida, iso asikan ter armunda. Han ko nga ugali tagag-agaw iti sotor manang. Kat no isuda timang surut-surut kanyak. Itartarayak to pa isuda. Imposible Kat no iluglugan mo ida kanayon. Kat makilugan dagayam di ilugan ko. Kat pasensya kan agbawing dan kanyak. Awan mabalin ko manang. Nala, di kaya gapat. Kababain kayo, no? Dagitalat pagapapaan niyaw. Mabakit kayon. At dapay ativ yung ubingan iti kastangar aramidin niyaw. Baybayan yung aminan na kita sutor dita. Di yun ang panunutan ti may papan iti lalakay. Tikit di panunutan niyo. Kat no sardinon to, ti pakaitan naman niyo. Tababakit kayon. Anya ngay, Hilda. Paklunan ako na. Ay, kwa. Sige man langan. Wanan, I love you to, Teddy. Oh, agyamar, Hilda. Kunak no awan namnamak. No adda kwartam dita. Agkasartakit din. Apa nga kwartak ngay? Katamumot nga awan kwartak. Iso asikapay lang ti aggastos. Sige, makitan to, Teddy. Kano nga yasong batam tidat daton ko nga ayat Hilda. Tano awan namnamak, agsubli aklangan kanimanang mo Mildred. Ay, kwa. Sige, aklonan kan. Ha? Talaga? When I love you to. Oh, thank you, Hilda. Ay na. Agsinsin na ron no ti text na ito duwa nga boyfriend ko. Mayat gayam Uray last trip nga kunada. Ngam na igul, mati duwa.
Kastoy gayam tirek na ta da inspirasyon na. Kas lang ang makurkuryente nga kanayon ti barokong. Nagmayat! Agruam ka na, tata sa iraw. Kanayon ang matan ti makilugan iti lugan ni Hilda. Katno si kasi makakada makiluglugan ken kuana. Danunam pa iji balay danno ka. Una, ta ar-arkila ag amapan agpalingkay. Imposible Agraraman ka mag. Pangalam kumangay ti kwartam pagarkilam. Agpalpalibre ka kid Sika di mo ipulagid ti aramid mo. Basta sarding amaw da sarsarungkaran ni Hilda tay naklon na kaon. Agayan ayat kamain. Agraraman ka mo talaklakayan. Kat no sakti inaklon na. Hanan ka. Apay nga agsipat ka ngay. Ay, dahito Ay, imay. nahusto na itante di. Sairo, apay nga ngaglaban kayo. Di mo't agayan ayat tan Hilda. Ngam apay nga entertainan pa lang dahito a tao. Ay, kwa. Lukas ta. Dua kamay nga inaklon mao, Hilda. Ay, kwa. Sumungbat ka. Dua kamay nga inaklon mao. Ay, ita kayon. Awan kayat ko kada kayo. Hilda, pagsubli ka dito. Delikado. Baka siyak ti lugo banda no ibagak tagpaiso. Kabut-butang magdagit ang aduwa. Ala, ang nga katasubuan ka, Elizabeth. Mahal. Sige, mahal. Ay, nagbayat na talaga ti panagnangangam. Uy, uncle! Ala ka! Adda chicks mo? Si Mirina, apay nga da ka ditoy. Ala ka! Ipulong ka ni ante, uncle. Ay. Di ka gararamin, si Mirina. Apay nga da ka ditoy a lugar. Ay, umay kami kumaag-beach kadagiti barkadak dito ang lugar, uncle. Umaya kumaag-take out iti kanon mingam nakita kayo. Ala kayo, uncle. Tagtagaray si Mirina. At iti sang aribaw. Mangnayon mo iti igatang mo iti kananyaw. Ay, ala, thank you nga ron, uncle. Basta kaamam tangiwat mo, wife. Saan at ilalawlawatam? No anya tinakitam? Para ken kalaang nalawag. Wan, Uncle Isidro, nalawag. No kasta, taga ijay a lugar di chicks mo, Uncle. Saan? Ngam ijay la tinagditan may. Tapno sigurado nga awan makakita ka na kamay. Ang jak ni namnama ti pan nakakitam ka na kamay kanakan. Ala, nabayag ka din na chicks mo day di, Uncle. Saan pa'y mo tunay? Makatawan laang. Kaubingan naman, kan kalaplapsatan na. Kasi siyempre mang chiksak, bakit pa'y? Tayo mo't kalaslasbangan nan Ang kasanungay no maman ante. Ay, sigurado nga ako nga day chay. Kan amangan no gamdan naman ang titumpak ijirang tay. Ay, gusto nga minti naramid na idi nag-chicks kayo idi ka. Basta di mo ibagbaga. Si kamot lati makaamoy ti amin, si Brina. Isa di mo ibagbagawan. Uray anyat mapaspasamak. Awan pang ibagbagaam, iti nakitam. Wala, Uncle. Iso nga iti sabali a lugar ti papananmikan ni Elizabeth. Tapno sigurado nga awan makakita ka na kamay. Di, adun a lugar tinapasyeryo, Uncle. Ikuyog daktumang mga ron. Agtsapiro na. Ay kat mabalin lata ka anakan. Basta awan aramidam Awan, Uncle. Bakantiya ka kanayon. Di oray nal daw nga agtsapiro na ka mabalain. Apay, di ka nagtrab-trabaho Sana, Uncle. Nagapa kami ija buskaw. Parigatan na kada taon. Baon a baon. Awang pa'y inanak. Uray ko manunayunan na tiswildok ng masamag. Makapasuron. Iso nagikata ko na. Alang araw, no maawat ko manuntay pensyon ka, agpasyar tayon to atalaw kada Elizabeth. Itay ka pa'y lapal paliiwan ni Sidraw.
Sumanagaysay ka di tasango ti sarmeng. Apay, narigat sa gaysayan day tataltalo abuk mau. Taltalo nga, Mart. Grabe ka, Mart. Medyo adopay matibuok ko, Agsugsugargar nga raw. Apay, adamanan pagpapagwapwam si Ka Isidro. Awan. Si kalang man ti pagpapagwapwak. Asino kumapay nga, Ay, nagkarika kanya, kadimon ulitan ti inaramid mo. Ay, tandaan am dagiti imbagakken Ka Isidro. Mapanak manan ijarang tay no pasakitan nak. Ammo ti mapasamak no mapanak ijay. Ay na, di ka kadiagat. Atap tawan babaik bakit? Masikuranak lang amin dito buok ka. Kahit papanam nga rod manan, Inak irwar tay pensyon ka ta adaman gatangag. aguyog tan, rumwarak mo tay nakmat agirwar iti pensyon ko. Ha? Agam ada pa sa bali apapanak no mairwar ko ti pensyon ka o bineng. Ag sinatanton ta mga no mabayaganak iti papanak. Ay ka sumurotakkan ka Anya? Ala, inton bigat kaya man arumwarak. Si madutak man nagdagang ti rumwar. Na, di naksamot kaya takakuyog Isidro. Saan? Si madutak laang tanay nagpudot mo time. Sa pagtulat rumwaran inton bigat. Sige, inton bigata mga roda na rumwar. Anya? Darasem si Berina, taamangan no sinurot nak ni antay mapantan. Sige, Uncle. Kano'y tayak pa lamang urure kada kayo? Agbalon kay ti pagsukatam, ta resort jay papanantayaw ka ni Elizabeth. Ay, sige, Uncle. Mabitla nga ron natin ang mga alay tibadaw. Nay, papanan nyo nga agulitag, Manong Isidro. Ay, income lag pasyar ka ba guys? Ta maburboring ka na ti anak mo. Iso nga ipasyar ko man. Na, imbagman. Day talag paspasyar, ter aramidin yaw Manong. Kani manang biningay, tiyo ikuyog. Jakon inaways, ta di namat lakayat. Masadaw nga agbiyahe na jay. Liuna, no umay dito ni ipagmaw kat damagan ibagam adinak nakit-kita wan. Ay, apay amasapol nga ilumungam ngay ni manang bineng. Basta, di kan agdamag ka ba guys. Severina, darsam Unang Uncle, umayan. Nala, mapantay nga rodan. Adayo a lugar dito yun, Uncle. Wayne, tapno sigurado nga awan makakita ka na tayo dito nga am mo tayo. Isidro, mahal. Kaya't kunti agdigo. Sige, mahal. Umunakan, taso maruno kami no madamdama. Isimpami pa nagiti balon tayo. Okay, mahal. Uncle, amo na kadi nga adda asawa yaw? Wano, imbagayo man ang abalo kayo. Amuna nga da asawa ka nakan. Nga ayos ka no matlatakin ko ana. Labnak ka no latta. Sigurado ati pensyon nyo ti kinayat na kada kayo niya, Uncle. Oray anya ditan tinapatag. Naragsak kami adwa. Siguro, kanayon nyo nga ikaniti kwarta na, Uncle. Ay, normal lang na ita. Tano biyaket nga raw. Tunggal agpensyonak. Ibingayak mo't adago sa iti kwartana. Kat, imbag ano saan amadlaw ni anting adda pang pangtadan nyo iti kwartayaw? Saan Ta kanya-kanya kami mo't iti kwarta. Adamot pensyon na. Jak mo't pakibibiyangan ti pensyon na. Isa di na mo't nga rod pakibiyangan ti pensyon ka. Aya? Nala, ingkay kadwaunan ni Elizabeth nga aglangoy ta siya kung tagisimpa dito, Uncle. Alaman nga rod ka anakan. Tanay, di na mo taglangoy na jay. Amangan kit di no malmas. Mahal, kasanon ngay no maduktalan di bakit mo ti may papan kanya. O mga no panawan nakto. Saan? Apay ko mga aramidot ti kastakot ay ayaten ka. Siyempre,
Si katipilyag no pagpilyin naktaw. Promise mo, ha? Wine. Basta ikaray, madinak to isuksukat iti orea sinaw, ha? Promise ko dayta, Isidro, my love. Aywan, nagpensyon kan? Ay, wine. Manaw ti ka sa pulam. Nayunam ko maiti 2,000 ti allowance ko nga itod mo. Tangim mi namot amin no nagagatangan. Awan problema iti dayta, hanay, my love. Amin akid daw mau, ipaay kaw. Ang yaman, nak. Talaga anak kasing-singpet ka kanya. Saan ka naimot? I love you, Isidro. Na, si Berina, nakailad ka man ay. Apay, awan ara pa ap mo iti biyag. Kastamlat ta akanayo nain. Agidda, mangan, agbuyal ati aramidum dito'y balay. Awan maramid nanang. May mayat matikastuyan angam tin nakagbulbulakbul nagbisbisyo dita. Ti kayat ko asawen, apay, awanen planong ngagsapol iti trabahom. Masadutak pa yung agtrabaho nanang. Sana balit na dama kwartak. Pangalalaam iti kwarta. Ni Uncle Isidro Kanayon na nga ikan. Kano dumawat ak iti kwarta kan kwa na di nak mabali na pagkudkudan day jay. Kanayon ti irurwaryo ka ni Uncle mo. Mapapanan nyo ka deya talaga. Agpaspasyar kami lang nanang. Kanadanadlaw ko ka ni Uncle mo. Kasla ti marakay. Nalaing mutang na mangurnos iti bagina. Kasigod mo takas jay na. Saan? Talaang manan. Idi awan chicks na, kas na awan pakibiyangan na iti bagina. Awan now, adaman chicks na. Tila ibagbagayo mag. Saan man natila tatapan nyo? Kabsat nyo pagatapan nyo iti made. Nalaala, sapay kumangarot, kadinan ulitan ti inararamid na iti kalabas. Nay, Severina, sumra ka Sana nang kalta. Agdardarasak. Pumanawak mo ilaang. Umayak lang kumadumawat iti kwartayaw. Ha? Kwarta? Mano kumaaya ka anakan? Amok nga na nagpensyon kayo ng kal. Iso nga ikandak man iti oray sa nga ribo laang. Anya? Nagdakkelan na ita dawatam. Anya na ita, dawatam mo no otangam? Ni Uncle mo. Dawata ka. Perigatan nyo ayat imang tanitikas tagatad kanya. Kwa? Sapay adda pangigatangak iti kwartak. Adda ka din na antibineng Uncle. Apay ni antay. Adda jisilid na. Di nakamudlay ka iti kwarta na dyan. Taamumad nga daim-imot na. Sana kang agdawat iti kwarta kan kwa ng Uncle. Adala ko maipulong ko. Ha? Ipulong mo nga. Adaman ipulong ko nga agbababae. Tangiwat mo. Tila lawlawatam. Di nakrabakan iti kasta si Berina. Ikandak nga rin iti kwarta Tapno sa anak nga agipulong kan antay. Nay, laglagi pa nyo Ado ti karga to'y cellphone ko aladawan nyo kan ni Elizabeth. Jaski kamad akanakan. Ala, mapitla nga rin nakmangalay ti kwarta. Kan manipod itangkal, tunggal agpensyon kayaw. Ilasinan da kadagos iti kwarta ko na. Saan laan ni Elizabeth tikikan nyo? Ikandak mo ta. Tano saan? Delikado kayo kanantay. Anya. Ibingayan nakmat nga rin iti malikliksab mo ko ni uncle mo sweetheart. Ha? Anya sweetheart nga ibagbagam mo? Aklunan na kami na tap nag-sweetheartan. Ang mga nuluklukon na klaang Rudy. Saan? Apay kumalukwak ti babae anak kainlabak iti kastaunay ngay. I love you, Severina. Amok to malaluklukon na klaang. Saan? Promise. No kayat mo, ikasar ka ninton bigat. Wala na, aklunan na kon. Uwan ko na mo tadatan. Dagulit ka talaga. Alaman lang Wanan? Oh, thank you, Severina.
agdit tangaro din. Ang sikapal at isagot wan. Bumawi ak inton sumarunaw. Apay, pangalalaam iti kwartam sika, Sibirina. Kanayon nga adda kwartam kaawam mo trabaho. Kat, apay, dagitilad na trabaho na ayat na kwarta na. No nalaing kang agdiskarte, uray jablis ka makakwarta ka na nang. Agtaktakaw kan sa mutin na nakaw. Eh, saan mo ta? Ikikanak lang na ang Isidro iti kwartak tunggal agpensyon. Apay kumanga ikan na ka. Apay, adaya impadulin mo kenkwana. Awan, ada ngamin igam ko a sikreto nanang. Isa masapula sustentuan nakmut. Sekreto nga. Ay, di yung ibagbaga ka na antibining deto Ada ngamin ubing kan napintas at chicks ni Uncle. Anya? Nakaamuam. Ay, di ka agararamid iti sarita sika, Sibirina. Agpaiso nga ro di pagpagak. Kan namin adon na nagtsapirunak kadakwada. Anya? Binilin na kajak kano ipagbagay ti orasino. Tapno sana maamuan na ante. Ngam di yung siguro ibaga. Kat tapno jak ibulgar ti palimod da. Masapul nga itid na tanyaman akidawag kan kwa na. Nagalas ti kasta nga aramidam, Sibirina. Pananggundaway ti kasta. Amaw amade ti aramidon jay ulitugmaw kanunungam. Pagkwartaam pay. Ay kat talaga kasta Ikan nanto pa'y ti kwarta ti saan nakapkapin ano. Siyak tula kita kaan na kanan ti saan. Ay isa na mabalin na di nakikan ananang. Manong Isidro! Dumagas ka kadipay! Apahilyo na. Anday bagam? Agsarita taman biit manong. Ada ngamin na amwakan ni Sibirina. Pudno ka day, nga ada babae mo. Nagloko mat na dya babaen. Apay, anya timbagbagan akin kaya. Patsimot na dya. Awan ka day, ulbod na dya nga anak mo. Agar aramay iti istorya. Nakitak dagiti ladawan nyo iti babae manong. Ay, pangaasay, sardengamon ti kasta nga aramidam. Apay, di ka nadidigra, idi dandan ni timpuak ijerang tay ti asawam, idi nagbabae ka iday. Ay, siyempre, nadidigraak. Iso nga ro da kasta unay panangilimod ka iti may papankan ni Elizabeth. Nanay, di mo ibagbaga ka ni ipag mo, alyo na. Tano agaramid iti saan anasaya at dahil basol mau. Ikan ka iti gundaway mo amangilintag iti kamalay manaw, ha? Ngam, no natangken latta ti ulaw, mapilitan nak amangibagakan ni ipag iti kasta nga aramida. Anya, ay sana. Bayam, tano agpinsyonak, ikang kantumat iti kwartam. Ay, diyak ka sa pulang ti suhol manaw. Lakay kan, agbalbaliw ka kuman. Ken panunutom kuman ni ipag. Di mo urayan na maamuan na ti aramidam. Sakbay nga agbalbaliw ka. Ta, amangad no dakdakais ti mapasama. Kanayon ka amarabyan na sumangsangpay Sibirina. Apay, papapanam. Napana mo nakidate ananang, apay dakas. Apay, adda na yan nubyo. Kada na, bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Apay, ngaya kurang to'y kwartak nga inted mo, Isidro. Ay, pasensya kan Elizabeth. Inikak ngamin jay kaanakak, ta blackmailan nakmal. No, jak kano ikan iti kwarta, ipulong nata iti asawak. But-but nga nakalaang, mamati ka mo tadagos. Pamutbuteng naladay jay, tapno makadawat iti kwarta ken ka. Inton maminsan, demonikan. Imposible ang maiturid na tagipulong day jay. Mabuteng matlaan. Wan mat kedi Di nakmat siguro isagmak jay kaanakak. Iso nga rod ako nakapamutbuteng na laang day jay.
Rupat kwarta mo't gayam day jay babae. Apay nga imutan dak mo Uncle. Agipulong ak no kasta. Talaga nga awan na ba ti akwarta kaanakan? Maawatan na ko ma. Intod yu amin iti dayjay nga Elizabeth. Ay, naglaingan dayjay babae. Tay sutag numnumar iti pensyon nyo. Ipulong kon tupay ka ni auntie. Tangiwat mau. Ang mga numanggag na ka ni ante. Ay, may mayat numangag na ante. Tap numamuan na tagpaisaw. Ayan na ante, kaya't ko makasarita. Dagiti awanan bain. Kunak tupay kat. Idi pay lang agparparik na kanyak nga damanan madingar aramidon ti ulitag mo si Birina. Nabayagan anubya na day ante. Ubing kan napintas. Napintas dito iladawan ng napimpintas manan iti personal. Dagiti awanan bain. Relax lang ante. Tay kariyo di kay mapmapan ijirang Taiwan. Pangaasiyo. Wine, di ka madanagan. Tadya akong ulitan na nga naramid ko. Basta ti kayat ko mapasama kita kat matiliwak ko maidadwa. Amok tayo yung daan ti. Kuyugan kayong tao. Bye-bye, love. Agsina ta dito yan. Agpasuko na kun iti kabsat ko. Sige nga Rod Lab. Ingat kawan. Aganad kamot, love, ha? Awanan kayo iti bain. Piling, apay nga ka dito. Si Kamat na babae. Piling. Piling, agawitan. Hindi ka agiskandalo dito. Pusta! Kas jeti rumbang katakwada. Ti ko na siguro ni Uncle Jack maitur gipulong kanante. Ay, saus. Kainaimbag no saan daan nagkinabel, idi natiliwan na ida. Nagkinabil da Binijok nga ron nanang. Anya? Ay, madanaganak. Abangan no anya ti aramidin ni Antim abinay ng anak ko. Amangan numapan manon ijay rangtay. Saan nanang? Nagkarimot adinan aramidan ti kasjay. Ipabalod na kumaki din ang kala tapno dagong gunana. Apay ngay pabalod nak bakit? Pakawanan nak ka din Promise, sana na maulit na jay. Kari ka akari. Ngam awan matungtong pala makarim. Isala ding itag. Ikang kapaylay ti pagnakmam. Barang agnakam kan mapadasam ti mabalo di sidraw. Bining bakit? Pakawanan nak ka din Suray. Jakon ulitin na jay. Pasensya sweetheart. Awan pala ti pagkaanta iti restaurant, awan kwarta. Wen, awan problema. Unay ka to'y sweetheart ko na yan. Sayang lang nakabalod na di pagdawdawatan iti kortam. Basol na, tainimutan nakmad ngamin. Kan tapno sardangan nan ti pananggulgulib na iti asawa na. Laklakayan lang arudan, agchichicks pa'y lang. Jay kabit na ati na ibabain, tanay pungot-pungot. Kastaya. Kas jeti rumbang ka dagiti kabita kas kan kwa na. Igas iti kagimungan dagita aklase ti babae. Ha! Day tagaya mababae, ti pang ibusang may ti oras mauruday. Ha? Ni, sino day tabakat, Rudy? Kwa? Asawa ka? Karanggan diyang kababae! Kinabalan nak nga tumba. Boses kan langak lang, tibakay! Yung tipig sakit upimpay! Ruguban ka man lang, tulungan na, Rudy! Di mo tulungan dahi to'y babae, Rudy! Lumaban ka si Berina. Kabalam dahi ta. Hoy, Koko. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga makaturog, bakit?
pampanunuto ni Marilaw. Na, Niko. Apay nga tagkudot ka, Hilma. apay, crush mo ni Marilo? Pagpapantasyam day dya babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutak. Ay, kunak apaadwak day dya kwartak. Nga madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding kaw. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidemak. Makikitak ti ropa ni Marilo. Ay, ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Ay, papanam ko ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Samot sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na bayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diya mo amo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nakasumaning er. Surong kaw. No kayat mo. Tulungan ka ngagsinger barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singir kang kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin latta Basta masingir ta na diya Marilo. Mala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti panang tulong kukan ka. Kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbanga ka mang singir kin ko na. Tapno awan problema. Sige, tata. Ta agarami da man. Ay, pasensya kan kuko Awan pa ya talaga ti kwartak. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Ngam napuspon mo't manon ti panang keda. Kanayon lakas ta Marilaw. Kari ka akari. Gumawa matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturo namang pampanunot iti utang maw. Puyatan na Marilaw. Si kalatan tilinaon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaek a kwartak idikalman. Ang napuspon mo't manon ti panang teda. Aganos ka pa'y laeng ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awa mo maitagmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko Ay. Di naman apur-apurusan. Tasan ako manaday tang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalayan iti aprus-apraus. Tasan ato malabday ta kanyak. Agbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko. Nagsingir-singir. Isong italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan ko. Iso natin makaamo amang singir kin ni Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na matakwarta ti pautang mo? Ay na, naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya, katultulungan ka mo. Nga mawampay ka no talaga ti kwarta na. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di ore apaam. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay. Tadanton katulungan amang singir kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta ba? Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga wang kwarta na. Ay, biyag ti tao ay Tulungan na nga singir, Helena.
Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Pangalam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kuko. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya, sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatyag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Nay baga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapol yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basa ang palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, agbayad kan. Tanay, mas asyan kami ni Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito'y balayaw. Hindi ka mo lamasyan kan kuhanan palasang ka. Agbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Agbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tungtong palang ti karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat tata. Kahit nakasingir ka, lakay. Saan? Hinton bigat ka no, agbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir hinton bigat. Bakit? Agtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan nga agtuktok, itiri daw dak. Dito itan kalsada nga agsingir. Buwan, lakay. Hoy, Marilaw. Itati aldaw ngayon kare mapanagbayad. Isong agbayad kan. Wan! Rumar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadan. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lahat dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba ang ti 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw? Binilin na kami, yamang singirkin ka. Hoy! Mangutang! Agbayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na iti kalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, di da kumamot ibabain Unay kayo matan? Nadama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, awan problema. Kuyugan na ka mapanigi balay da. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya o Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una! Ay, ibabain mo, tapno mabainan. Kita kat amo na mo gayam ti mabainan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga malipatam. Huwag ka di, Tata. Papuduto'y labi dito'y dakulap ko. To'y bayad ti kalding ka. Manungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bay-bay amon. Limos mon kan kuha na ti porsyento na kuma. Una, malak, agkapi kayo pa'y na. Tata, Ay, pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit, ito'y dakulap ka. Maday ta, sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kaya't ko agatangin. Resya ka!
Ngam day, aginot ka. Sa nagaputa da kwartam, kat agwan di milyonir ka, ha? Uwan ka, day. Idanap mo na ya. Amok nga i-budget day, toy. Gumatangak pa iti bagas ta. Iswa, mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng di utang na ka. Impautang mo adagusan. Wain, takas tatulagan mi kanita ta Victor, bakit? Kondisyon na nga ron day ta. Ano masingir da ka, ipautang ko kadakwada, ti bayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayam kondisyon da. Sa nabalay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsinger. Ta bakit kanila kay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakadam. Tata Bitaw! Nana Helena! Umayak man! Ay, nanay lakay. Ni ko kumuda, jay. Ha? Kanya nga ta, di gagara na. Abay nga imay. Nalipata mo na ya. Judith, itati utang taken ko na. Ay, anyat pizza na itayon, aya. Ay, wine. Ada, kasanugay. Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di baruhong ko. Aday ko, aya apaw. Nagsakit mo ito di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, ibaraw. Ay, Apay ngay. Agsakit kay mutin na Helena. Tata Victor. muwang nga raw. Ay. Lakay kun bako kami nga minayin. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Ay, Nakakaasi kami may barok. no may kaksinger. Ay pangasim. Tadi da kami pala singiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas. Tinabat-bate ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangadun Tayo inutin may tinababatay nga pagasmidit Mala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, barok. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Ili nga, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunak no dapay la dita paraangan. Wanan, hiswa tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingir ah. Bari nga dan pagbayad data Victor. Nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit nga min tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatangak iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May medical daing tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke sulban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadaduaruap. May busket ti rutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungaraw. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ingkang aro nagsingiran. Nuapay mga amin ngayon pautang mo manan. Hindi ka nagsaw. Tama nga lumamalas pa iti pa nagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasaya may kabarok. Umayak kumaidya balayo. Ta umayak kag pakpakaasay. Adi kang pailaba kabayad. Tanay, na disgrasya barok.
Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kanay, niyak unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Kasi napakasarsaritan bakit? Ay, hindi ko kaula ka. Ay, humayag sing-singer. Ay na, maulawa ka talaga. Ay, ang sigwerte pa nagkita. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Apa atong galumayak ka masakit kayo? Abi, igagagara yung samit. Ay, saan mo't barok? May ran-ran lala siguro. Anday ko. Ay, saan may mga ugalay tiyag artista tamadi mo ti kasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartan. Ay, kwa barok. Ang sublikan tao no mayalawas wan. Marang nga danton kwarta may. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anday ko, ay. Maudin day ta kariwa. Ay, Pangasiw mo tanan na. No di da pa ila makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito balay ah. Tapno maikaro da ti inutang da jismil. Anya, duwada. Apay isa na mabalin ani Nana Helena lang tagyan ditoy. Duada tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho ni Tata Victor iti talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding kaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kasta lagan ti mo kawagas. Kaya hindi ka madanagan. Tamok ter aramide. Bakit? Mayat ka. Iti singasing ni Kukaw. Bakit? kawan na. May mayatan ti kasta. Kung ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kaya ah. Minus gastos pa kaya no kasta. Ta siyempre libre ti kanin taon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Unan niya. Ang makatawon ma, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kaya ah. Yure 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itin na po'y kamasida bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to sa kak, bakit? Mayati pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mau. Ay, mabilaag. Taibagak nga, ipanda ka yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, mapanid yung hospital. Kat, kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Wine, iji private nga ospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo iji uya na ka na-check upan. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga rodida, di gasto sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos mo. Sapay nagrarawa da niyong. Kaaganos ta. Inalam mo nga min ida dito'y balay. Kan, imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaid da dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan, wano makabulan a panagnaid da dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mo nga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan Kuko. Isu nga raw ti matungpal.
Kung namay ta makatawan ti panagnaod mi dito yo, di ano sanda kami, barok. Tulungan da kami So sagot mo amin, nagastusan may. Ta stayin kami nga road. Ha? Huwag ba't nga man ko ko? Hindi mi pala na karkaro ti utang may papanawon da kamen. Huh? Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay. Kano nga gawin di anak ta, Dura? Kunana ba nga iti kabitan na panawan? Kunana nga da sorpresa na kadata. Sorpresa. Nay, kanya nga iday ta sorpresa. Ay kajak amo Basta, kunana mo tapakaragsakan ta ka daw. Kanya nga ta. Igatangan na ta nga ta itilugan ta. Nalabas ka mga panunot, Jaime. Pangalan na kumangay matitigatang na itilugan, kat manulat swildo na ijay syudad nga aghil-hel para ititrak. Kanya among ngay no nakapidot iti balitaw. Sorpresa nga raw. Ay, nan. Awagan man ta damagam no anya day ta sorpresa. Ay na. Jak makaid na amang pampanunot no anya day ta sorpresa. Uray sak nga raw. Jak sa may turugan ay. Ala, awagam ta damagam. Mala na. At mabiitlaan nga raw. Takitaak no napunon jay in charge ko a cellphone ka. Hello, bubot anak ka. Anya jay ibagbaga masurpresam kada kami kan itatang mau. Ay, nananang, di ka lang makaruray man. Urahin nyo ko ti ang makakawid Basta ada isang put ko, nanang. Anya ngay day ta. Lugan? Uno motor? Uno cellphone? Uno anya? Ay na, awan ka na kita, nanang. Tao, ti isang put ko. Tao? Sino ngay? Ay na, di ka lang makaruray man. Asawak, nanang. Ha? Agpaisaw anak ka? Wala lang. Ay, ako. Kamaw dyan na. Makasawa ko, nanang. Ay na! Ay na, nagpintasan na dapat. Ay na. Ay nagsaya atin ngay no makaasawan dyan nagtabakay. Ay, Wan nga raw. Ay na, kung naklanoan niya sorpresa niya ibagbaga na, mga sawa magaya main. adda nga tan urnong na pangasawa na. Wan niya. Wan no. Umutang nga ta. Tsaka mau. Damagan tan tao no makaaway. Nanang, ada kami. Kaduwak tinobyak. Ni Darna. Magandang oras ninyo, Nana. Ganon din balasang ka. Ala, pumasok kayon. Hali kayo. Ala, umunagtandar na. Oo, mahal. Ay, bobot. Masiko, ganito'y nobyam. Una na. Tanabayagin ngagdintin na kami, Jesudan. Aya, nukasta. Inlimad mo, ti kaadat nobyam ijay syudad, anak ko. Una. Tapno, masurpresa kayo. Ay na. Nukasta, adan to garod ang puko min Wala na. Anyagin. Manuabulan ng tasikugmao, Darna. Ay, magwawalong buwan na, tatang. Ay, kasta. Ay na. Ay, magagaran kami na maadaan iti apukaw. Apay ngay ngagtagtagalog ka. Apay di mo amot ti agilukaw. Ay, ikwa. Ilocano naman ako. Kaya lang, parang mas gusto ko nang magsalita ng Tagalog. Kasi matagal na akong nagtrabaho sa siyudad. Ay, Ilocano ka magayam. Ay na. Ay no siya, di nak mapagsao iti Tagalog. Agan nawil ti dilak kay. Malaksid no kapilitan na talaga. Sige lang po. Mag-Iloco kayo at magtagalog ako. Kanya nga itimbaga ni Bubot kang ka, Darna. Kaano nga itimbaga na panangikasar na kang ka. Ay, wala pa kasi siyang urnong, tatang. Kaya mag-urnong muna kami, Sige. Agsasarita tayong tao.
No kasapulan nga agdiskitar kamay tapno makapagkalaysa kayaw ay arambiden may tapno agsimpa kayaw. Nang runa kanay ay masikukaan. Bubot, mahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, huwag na silang magdiskitar ng kwarta. Kay, bayam, ano agdis kitar ta? Tapno makapagkasaratan, mahal. Nakakahiyamat Huwag na. Tayo na lang ang mag-urnong ng pera. Kung makaurnong tayo, tsaka tayo magpakasal. Sige, sikati makamaw, mahal. Ke ada-kada kayo ano kasta ti desisyon nyo, bubaw. No kung ayaw nga gurnong kayo pa iti pagkasaran yung tao, ay ke makamu kaya nga raw. Tatang, tati kahit ko, mismo akwartak ti makaramat para hindi pa nagkasarmi ni Darna. Diyak kaya't nga umutang kayo. Ang kilaang kanidar na. Kasanungay no da maibaga dagiti dadakil na. Awan, tatang. Di yung pakadanagan da ita. Kahit saan kayo nga agsubli dyan syudad? Kasanungay ti trabahaw. Agsubli kami to no makapagpas ngay ni Darna, tatang. So, makipurdiyak pala dito lugar tayo. Yala. Ado makidit pakipurdiam di tao. Ay nahay, may lakay. Magagaran ako namang saklot iti apo ko ta. Ura siya nga raw. Ay, nung babae ti apo ko ta. Siya to timang panagan, wine. Anya? Anya't ipanagan mo ngay. Panaganak tao iti Olivia. Ay, anay ko. Apay nga katos kamay. Nagadoanagan. Day tapay mo nagan ti ex mo ti ipanagan mo iti apo kam. Apay may salang ayat ti Olivia. Saan mo't laday jay ti agnagan iti kasta. Kan may sa. Nabayagan nga ex ko day jay. Imbis na nalipata kaon ko ipalagip mau. Nalipatan nga. Ulbod alaklakayan. Alaus taon. Di ka nagpasugnaw. Bakit? Unay kito na pintas bakit kun aya. Agungot man ako nakaon. Hala. Si Kanton, timang panagan iti apo ko ta. Tapno awan rirey. Antay. Apit tagano ginubya ni insan bubot? Nagtagtagalog may. Ay na. Kailukanwan matlaan ti lugar da kanakan. Nairuam la kanu iti Tagalog idinapan ijay syudad. Iso Tagalog ti sa una. Madlaw mo nga minti ayog ti sa una nga Ilocana. Apay nalipatan na ti agilukaw. Diyak mo Basta ko na mga ganawil kanuno agsaw iti Iloco. Mas hiyang nakanon ti Tagalog asaw. Nabayag mo gaya man nga danubya dya kasinsing ka. Inlimod na lagayam. Wala, nakatumpong pa iti napintas a babae. Wala, antay. Ay na. Nagpintas ka ginubyanan. Nagtayag pa'y. Nataytayag mo nga insan bubaw. Anya nga tatikinayat na iti kasinsing ko ngayon, antay. Na, si Kamat, gwapo mo't dya kasinsin mo Saan lang amadlaw ta nalampaw. Kinsan nga gibarbarbas. Ngam no agpokes dya kasinsin mo kahit rumwarmat at ikinataer na. Oray agpapukis ka nagibarbas ni insang kaw. Kaslaad dayo akayatin ginubya na. Tan nakapimpintas na maidilig kan ko na. Nauyaw ka matlaunay, pilaw. Ha? Apal mula day tayo dya kasinsin mau. Tan nakaasawa iti napintas. Idinto adya asawam kat saan lang arudin ang napintas. Chismo sapay. Ha? Masuro na kiti day jay apilaw. Kasla saan amamati ang nakaasawa ka iti napintas anak kaw. Dahil jay pa yung ngamin ti ko na yun, nanang. Naapal dahil jay. Kun naakaran ijay chismosa nga asawa na. Nagbalin mo na chismosa dahil jay. Manipod na ki asawa iti chismosa. Umapal nga may, iso akas jay ti bagbagana. Napimpintas nga min nga adayo ni Darna, ngam dya asawa ti kasinsin mau. Ay, adayo mo't ananang. Kanya mo ti binatbat niya asawa na iti asawa nga. Ay sus, karkaron ton ati apal day jay, inton may pas nga iti apo ko may anak kaw.
Aging ngamin ita kat awan pa'y anak day ti asawa na. Ala, baybayan nyo na. Di yun pa kariribukan, di bagbagala ka na kayo. Di yu tutupan ida, nanang. Paapalak man ida, inton rumwar ti apo ko may anak kau. Ay na, dakulan ti tiyan mo, Darna. Iti mabiit, makita min ti umuna nga apo ko may. Mabigat nga rudan ang sikog ko, nanang. Nahihirapan akong maglakad. Ala, an-anusa mo. Sana balay, taasidigan ti panagpas ngay mo. Ay, nan, aprosak man. Ay na. Aprosak man ti tiyan mo, takasaritak man ti apo kag balasang ka. Sige, nanang. Ay na, apo ko kaya. Excited kamin ka ni Lolo, mamakakita ken ka. Ay wan, naamuam ka din no lalaki wano babae to'y si Kugmaw, Darna. Hindi pa, nanang. Para suspense. Ay, wan matkit di ah. Ala nga ron, kanayunam ti magna, tapno saan kanto amarigatan nga agana ka. Ag-exercise ka, balasang kaw. Kita man mabalinday tatalo akalding ama partay into nagpas ngay ni Darna. No kasta, talaga nga ipartyan tayaw, ti panagpas nga di manugang talakay. Wala, kas pang welcome tayo nga ron iti isasangbay ti umuna nga apo ko ta. Ay, sa bagay. Wain, mayat ba't day. Agam, kurang samat tatalo akaldeng. Ay, nayunan tanto iti manaw. Tayo bantay to dagiti kakalugaran tayo. Bakit? Tayo pasikat naman. Tagbalin nga apo ko ta kadakwada. Ay na, nagpintas mo nga ubing dayto yan. Ay sus, nagpintas ti apo ko may anak ko. Una lang, karupro pa ni Darna. Ay na, ay, hada na po ko may kanitatangyaw. Aladar na, agawa am ti agpaimbag tapno makarwar kayong dito'y ospital. Tarambakan tayo ti isasangbay ti apo ko may. Agsilibrar tayo. Ay may lakay, umadanin ti makabulan di apo ko ta. Ay, wala niya. Makabulan na gaya man inton umay alawas. Wanya rod, nagbit ti aldaw. Apay no, ang parte tayo manan lakay. Kawin na. Dami mapartay. Rambakan tayo ti makabulan ti apo ko ta. Wen, tagpaarami da kun iti cake na, tapno maisagana. Malala. Pasuratan to iti happy 1 month old. Ay, sige lakay. Ada maparte. Iso nga agparte tayo kiday. Maibusan na tayo taragan yung akaldingan tayo. Parti kay maapartin. Ay, uray maibaws. Basta para iti apo ko may. Ah, Kano maibaws, adapay mo na kita'y tarakan mi ababaw. binulang ngagpapasken kayaw. Wan pilaw. Ay, Uray maibaws dagiti tarakan mi adingwan. Basta para iti apo ko may. Kasta unay siguro nga apal mo na niya pilaw. Yamen, linumbaan na kanya kasinsin mo. Imun una ka anang asawa, ngam awan pala ti anak yaw iti asawam. Ngam ni bubot, adan may isa nga anak na. ay kadumteng tulat tamat ante. San pa siguro nga ita? Ay na, ibagam ngamin iti asawam, tagtali na idlang iti balayaw. Tapno may pamay sayo ti mangbukal iti anak yaw. Saan asumanursor apapan makimarmarites? Anya mo day dyan nga asawam. Mapanaglaklakaw, iso asumanursor ante. Oho, pambar na ladya panaglako na. Ngam kinapudno na, mapanagsagagap iti damag nga iwaras na. No agangkat iti lako na, agangkat metan iti ichismis na. San mat akas ta asawa kantay? Kasta? Anya kat asaanan? Iso adi kay makaanak, takasta kayaw. Naapal kayo nga may nga gastawa. Nauyaw kayo pa'y. Dilawam di kasinsin mau. Nasakit tinaka mo, nakaasawa iti napintas.
Ni, agdamdama ka lang matantay. Ay, di mo baliwan ti istorya. Tay di damo ang nagsarita tamay papan kanibubot akasinsin mau. Adalaok na apan nanguyaw ti tinor ti sarita mi day. Ah, Isu nga uray kasta ti ugali yaw. Awisin kayo latta a dumaray intun 2 bulan ti apo ko may. Tagparti kami manan, pilaw. Oray di kayo nagparti tatang. Tanay, may ibusan di tarakan niyo. Inton nagbardilagan ni Bebe. Sa tayo man nagpartain. Inton makatawan na. Ay saan masapol a binulan ti panaghanda tayo. Tapno bongga. Bay-bayanda kami ka din, anak ko. Ta-excited kami nga ron anaadaan iti apukaw. Kan adamo mapartay. Malaksid no awan. Ay, sayang di gastos tatang. Saan? Ta para iti apo ko may. Pakaragsakan mi ter aramiden may anak ko. So, baybayan na kami kaday. Ay, dura bakit? Gimatangak iti krib ti apo ko ta. Na, nagdakulan day ta akrib hay may. Nanggatangam ngay dita. Nangina day ta ata nagdakkel mat. Wala. Inutang ko. Mabalinta ti agid na dito krib na ta nalawa. Huwag nga raw. Mapalin nga agid na ti talo a tao ditoy. Nangina day toy. Oray nangina basta para iti apo ko ta. Sa bagay mitkit di Aywan, nakalako akon iti boryas. Intanto agata nga iti kagawaan ni baby. Sige nga raw. Mangtad kanto pa iti pagbayad ko dito'y krib na. Wen, basta kuyugan naktungarod nga agmarket. Gatangan ta amin na kagawaan ti apo ko ta. Manggulpitan iti daya perken gatas na. Kastamat ang dagiti agkakapinta sa bado na. Uuwi muna ako sa amin, Bubot. Ako lang ang uuwi. Ah, di na kami ikuyog ni Baby, tarna? Hindi na, tababalik din ako agad. May kukunin lang ako doon. Anyat alam ay siya lang ang timapan mangala. Taga-asimot ni Baby no panawam. Babalik nga ron ako agad. Isang gabi ko lang doon. Kahit anyat paggatasan ni Baby ngay no rabi May gatas naman siya. Paggatasin mo muna sa buti, ha? mabait ka lang nga rod Oo, kukunin ko lang yung ibang gamit ko sa bahay. Kulang kasi ang dinala kong gamit dito. Ay na, naglukmag mata po ko mon, Maray. Nagbintas pa'y nga ubeng. Wen nga rod, Maray. Amin na makakita kasta tibagbagada. Napintas ka na, oh. Ay na, una yan. Sinapatusang matan. Ubing pa'y lang. Di pa'y lang makapagnangam sinapatusang matan. Uray midyasan pa'y lang, Maray. Ay na, anyat sirbito'y nangina sapatos na ngay, no di na usaran. Ay na, nagadu mga alahas nan ngay. Napuno mataiman na ni tipulsiras kas kada singsing. Kas kada kwintas. Nadapay rilunan. Di na pa'y amutag rilo, Maray. Ikatampay ladagita, taamangan numairita, Maray. Ay na, apay aya si katimasikuran, Maray. Umapal kan samot nga man. Ha? Awan nga min napintas nga apo ko, miso akas tat ibagbagam. Naa, una yan di kasta pa nagsasaum, Maray. Sa anak mo't nga umapal, ibagbag Ay na, di ka nagrasound. Panawan da ka man la dito yan. Hey, ngamuray no kastat ibagbagam. Awisan ka latain to do may alawas. Tarambakan mi manan ti may 3 bulan to'y apo ko may. Umay kanta, wa? Awan mo di manugang tan bakit? Napanan na kanwaya? Kung namat ni Bubot ang nagawi din sa lugar da. Kaya di pa agsublaya. Sana mailaw iti apo ko ta. Diyak mo, Magsangsangit mo dyan, anak ta. Apa yan? Ay, umay katasit ganta. Ambun ta. Nuanyat sangsangitan na. Apay dagita kagawaan ni Bebe ngayon hambag maububaw. Rubuatan yun ni Baby, tatang. Nanay, gamin, umay danahin na yun. Alaan? Sino ti mga lakan kuan, Kan, apay nga alaan da? Walain na iti ex-boyfriend na, nanang.
ex-boyfriend nga. Sorry. Yung imbaga nagpaiso ka lang kayo. Nanang tatang. At nasigo na lubyo ni Tarna. Hindi nagsina ta. Nagpaaram ni Tarna kanyak. Tagayat na nga ipaako ti sikog na kanyak. Kinayat ko matatago sa tanagpintas may. Ngore masigugan. Anya! Pasensya kayo, tatang nanang. Saan ko po ito talakitan na? Higit na sakit. Nagsinublan na kaya malitiks na. Katalain na karon ni bebe. Isungaited tayo. Awan ka pa nga tayo kin ni bebe. Anya!